Anti-mendicancy ordinance Mandaue City gustos konseho nga hugot nga iimplementar kini human bantayan kuno ang pagdaghan sa mga makilimos sa kadalanan. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, gidasig kini sa mga opisyales sa dakbayan ipatuman ang anti-mendicancy ordinance tungod kay gidili man kini mong practice sa kadalanan alang sa kaluwasan sa tanan. Sa obserbasyon sa pipila ka city officials, doon na kuno'y natalang pagdaghan sa mga namalimos sa pipila ka mga bahin sa dakbayan. Ang uban nahisakupas o sa kagrupo nga dili taga Mandaue apan mutuyog anha sa syudad aron adto mangayog kwarta. Matod ni City Councilor Jen Delmar, buot sa dakbayan nga maproteksyonan sila og mahalikay sa disgrasya. Lakip-sab ang paggamit sa kabataan aron ma-exploit nga hugot nga gidili. Mao nga sa sesyon sa konseho kaganiha, gipapasar ang resolusyon nag-auhag sa hugot nga pagpatuman sa nahauna nga city ordinance. Ubos ni ini, gidili og pamultahon ang paghatag og pag-solicit sa mga tawo sa kadalanan ug establishmento. Una na sab nga naumol sa City Hall ang Mandaue Anti-Mendicancy Board. Sa ilang kadaghan, last time, naihapit maligsig gid bitaw kana mangayo sila sa dan unya naasay times kamo sakay sila sa jeep nya manghatag sila og solicitation letter or unsay sud ana ilahang envelope. So mao na siya ang amuang gilikayan lang ba nga madisgrasya. Pasabot sa opisyal, doon naman hinuon kuno'y matabang kanila kung mudangop sa husto nga opisina. If kanang registered sila sa Mandaue City unya nangayo sila mga financial assistance or any assistance coming from the city, of course we will help them. Uban ni ini ang lain nga resolusyon nga gipapasar pag-monitor sa dispatching o barker sa mga pampublikong sakyanan ingon man sa mga watch your car boys. Gipapabadlong sila kung dunay masakpan nga mohimo ni ini. Subay ning maong kalambuan lan gidasig sa mga opisyales ang kapulisan ingon man ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue nga mo'y mangusog sa implementasyon ning maong city ordinance. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.